Ang RMN drama mudali kanino ning laing sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Nay Blackie. Sunod! 1, 1, 2, 2, 3! 3. O! Kinsa ka mo! Kinsa inyong karate instructor, ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Ni ay patin! Ay! Salamat ka! Nasadyan ko ni mo dayati na! Kinsa mo? Di ami, aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini. Ha? Pwes! Yapa! Nagunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko saan mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sudan ko na! Oh, pada namitaroy sa agtang sa kong Atab. Ayaw ko mas. Niya pa! Nisamod ang akong kahinam nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon paughol ko ka na pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilanon. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakurdatayan, sound Aldwin Nakuda, audio editor Jeffrey Cabunada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ning sugilan nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Tungod kay sa tanang panahon, kung dunay manghayo og tabang, akong gitabangan. Wa kitay gibalibaran kanila. Daddy. Wala! Ikaw ba? Tanaw na ko nimo, Federico. Murag, doon na kay sakit nga nervyos. Tanaw na ko sa imong naong. Murag pirming gikuyawan. Nagsiga ang mata. Og nagsigi og panglingi sa luyo. Daddy. Murag bag-o ka nga naghimo og krimen. Nahimo ka ng kriminal, Federico. Daddy. Pagsulti. Ha? Unsa man. Doon na kay milagro nga nabuhat. Oh, Daddy. Pagkapiso pagiday nimo. Daddy. Dili kasama ning imong daddy nga sama kaisog sa usa ka gila. Daddy Tiburcio. Tugani ko nuko. Unsa man. Do na kay gitago nako. Dad. Kung do na, sige. Tugani ko. Aron ko makatabang nimo.
Nasabtan ako nga doon na kay butang nga nakahasol kanimo. Murag dili ka mahimutang. Daddy, Mao ka na. Pero dili pagkaandam nga mosulti ka nako. Okay ra. Okay ra. Magpaabot ko. Konsultihan ko nimo aw. Marelax ka sa imong bation. Pero kung dili ka mosulti nako sa pagkakaron, paaboto nako nga may igo ka ng kaisog nga musulti nako sa imong problema. Sige. Biyaan daw na ka. Huna-huna og maayo ang akong gisulti kanimo. Hinomdumi. Hinomdumi. Kitang kaliwata dili malisang og problema. Dili kita maratol og problema. Bisag kinabuhi pa ang baylo, bayran nato. Daddy. Sapi, iho. Ang makapahilom sa dako nga problema. Sapi, nakadungog ka. Kwarta, Federico. Tiga ka na. Gusto ka, Daddy. Kwarta. Usas sa makapahilom sa problema. Gusto siya nga mahibaw sa akong problema. Daddy. May problema kit ko. Gihasol ko sa akong konsensya sa akong nabuhat itong batan-ong babae nga anak ni Pilotutang. Kahuman ako lugusa. Akong napatay. Nahasol ko tungod sa gipanulti ni Marcial. Ngahasulon ko sa kalag na itong namatay. Murag na tinuod. Buset! Pero, katong ako nabati nga murag dunay babae nga naghilak. Unsa man to? Karong gabi, obserbahan ako. Kung mabati pa maghihapon ako. Pero, magkuha ko akong mahimong bodyguard. Taugon ka si Jolo. Uy, kinisaning niabot. Si Master Jolo man ay kini. Gipatawag na sa tingali kini ni Federico. Adua ka do, Master Jolo. Kaysa tanaw na kong Federico Murag, pirmi nga nagliraw-liraw ang mga mata. Unsa to niyo? Tanaw na ko ni Federico Murag. Lakip sa iyang utot, mahadlok siya. Unsa?
Mao nga adto ah. Adto ato dito. Sige, Nyor. Ariyo na ko. Kadiyot lang, Julo. Ngano, Nyor. Sultihi ko na ko. Kamu man gay pirming maguyog. Kamo'y pirming maguyog. Doon na ba'y milagro nga gibuhat ang akong anak? Sultihi ko. Kaysa tanaw na ako, doon nagi-problema si Federico. Unsa man? May kasayuran ka ba? Master Julo? Kung may kasayuran ka man sa problema karon sa kong anak, kang Federico, sultihi ko. Unsa iyang problema? Unsa, Master Julo? Tubag! Kuan, Nyor Tiburcio. Murag, wa man tingali. Okay. Pero, nakasabot ako. Nga murag, doon na kay pagpanagana sa pagtubag kanako, Jolo. Uy, wa, Nyor, uy. Okay rin ko. Jolo, sa gilaw sa imong mga mata, o sa imong paglihok sa imong kilay, o paglisngag sa imong ilong, nagpasabot nga duna kay gitaguan nako, Master Jolo. Wala, wa ra ba gyud niyo? Matang matay. Hala, sige. Makabiya ka na. Biyain ako. Kay tingalig mapugos kag tug-an nako. Kung itiun ko si mong agtang ang sumbuhan sa akong 45. Nyor Tiburcio. Buanga. Kamatikot, Senyor Tiburcio. Galdun ako'y gilimod kaniya. Angang magsad, huwag akong isulti kaniya. Ya Senyorito Federico, nakalugos ug nakapatay pa yun. Takumon ko ang akong baba, aning butanga. Sorry, Senyor Tiburcio. Senyorito Federico, murag cowboy. Huwag na gunito garwas. Duha pa ka mo. Bayo kay niya ka na, Julo. Senyorito, ibutang ka ng duha ni mo ka armas. Wa man yun ni mo ang anga. 45 o 357 ang imong gibitbit. Mura og manung kagubat yun rito. Gipractice ko na ning daan. Kay basin og dunay magluib nako sama nimo. Ako, Nyorito. Di na ko mo kumpiyansa. Lisod nagmukumpiyansa ta. Nyorito, nganong gipatawag mo ako? Oh. Mangutan ako nimo. Unsay balita sa mga pulis? Tahimik. Way balita, Dior. Oh, Nga sila kahibaw sa nahitabo? Kay ba, oy?
Nan unsay ilang gibuhat? Wa sila'y gibuhat. Oh, very good. Very good. Nyorito, Bitaw, Master Jolo. Nagkinahanglan ko akong tao nga magbantay na ako. away problema. Automatic. Naa na yun. Oh. Gikinahanglan ako ang tao nga ikauban ako pirmi. Tungod kay gihasol ko. Unsay gihasol. Dunay magmulto nako sa tungang gabi. Unsa? Paminaw. Inig tungang gabi. Doon ako'y mabati nga naguyod og kanina. Unsa? Neguyod og kadina. Oo lagi. Dayon, dunay babae nga maghilak. Nyor Federico. Oh. Tapos, dunay babae nga magdakhong. Murag, tingog gikan sa ilawom sa pansyon. Unsa? Unsang tingugan nyo rito? Kanang, kuan, ingon ini. Unsa? Kuyawa ko na. Kung doon na kay problema, abi mo, nyo rito, na problema sa kong atina. Tungod kay gimanduan na ako siya, nga hunungo na ang iyang karate gym. Unsa resulta? Ha? Yan ora kay kong gibalibaran. Pues, Gihulga na ko. Pero, may kaisog ang maong babae. Wa mahadlok sa kong gibahad kaniya. patsa! Nyorito, Na problema ko anang bayhana. Ug ikaw, na problema. Pues, patsa! Patsa, Master Jolo! Patsa! Unsa maghangsol nga mapangitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacorda Tayed, audio editor Jeffrey Camonada, ng atong soundband Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.